27 ka mga mulupyo sa barangay Haklupan, Talisay City nga ni trabaho isip security guard sa Haklupan Dam ang nidangop sa ilang barangay hall. Human matod pa, wa sila kabalik sa ilang trabaho isip gwardya sa maong pasilidad. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Midangop ang 27 ka mga security guard sa barangay hall matag adlaw sugod pa lang niadtong Martes aron magpatabang nga subli silang ma-assign sa MCWD facility sa barangay Haklupan ug di mabalhin sa laing pasilidad. Matod ni Arnel Abatayo, usa sa mga pinakadugay na nga security guard sa dam, nga siniaging tuig pa sila nakahibaw nga adunay movement sa assignment human nga nag-renew sa kontrata ang ilang mga security agency ngadto sa MCWD. Apan matod pa ilang gihuptan ang pasalig sa general manager sa MCWD ngadto kanila nga di sila mabalhin og assignment. Pag trace na mo ng issue, ma'am, ningon si Edgar Donoso, Sir Edgar, dili, inyuhang opsyon. Nga kumukuyog mo sa agency, mo mo sa talamban. Nya, kung dili, magpabilin mo sa Haklupan, mubalhin mo sa agency nga provider diha nga may baka. Mo na kasalig mi na, ma'am. Ako nang gi-release sa akong mga kauban. Mo nalipay sa sila. Pagkakaroon, kay pag-conduct na lang area survey ang kapil, kaibawan mga dili may absorb. Mao nang problema karon. Dugang nila kulang ra usab sa ilang pliti ang ilang kita kung mabalhin sila. Mao na tabi ni GM Edgar nga unta mobarog ta sa atong kasabutan kay kami kining mga atong guardron nagsaligin ni sa imong kuan imong katakos. Pag-abot sa report nako na makuwag tag trabaho, I called MCWD aside sa mga problema na gipangatubang namo sa tubig karon ang kaning problema sa trabahante at kaning mga natrabaho sa MCWD na taga Haklupan, they have assured me na they will have their jobs. Ang tigpamaba sa MCWD ang nipasabot nga doon na sila'y duha ka agencies nga gikwaan sa mga gwardya nga mubantay sa ilang mga pasilidad sa nagkariyang dapit sa Metro Cebu. Og ning pag-renew, ilang gihan ay ang sistema, di nakatag. Di na mga GDS Security Agency, di na mga trabahante usa na niini ang mga taga-barangay Haklupan ang naasay na sa northern part, lakip na niini ang Talamban. Samtang ang Cafe Agency ang nakatuka na sa southern nga bahin, apil na niini ang Haklupan Dam. Giklaro nga way usa sa mga gwardya mawad-an og trabaho ug matud pa ni hangyo ang General Manager sa MCWD ngadto sa Cafe Agency nga maabsorb ang mga taga-barangay Haklupan. Request lang sa agency is mo trabaho sa sila under GDS kung puhon magkinahanglan ng agency dito sa Haklupan, hinahinayon sila accommodate dito but not outright 27 ka po. Kay dili man sad good ani man good ang among Talamban ug among Haklupan same sila og number of guards. So pero ang katong nasa Talamban nga cafe, dili man sad sila mosugot nga ibilin sila dito pero ma-change ang ilang agency. Gusto ang ilang gyud is mukuyog sila kung asa sila i-assign as long as nara sila sa ilang agency, ma-retain sila. Gitata usab sa MCWD nga wa sila gilapas nga kasabutan tali sa barangay Haklupan. Obani Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.